Maayong adlaw. Unsaon pag-connect ang laptop padung sa audio mixer? So karon kani nga laptop gisaksak na ni sa laptop niya padung ni siya ron sa mixer. O na ang ato ang amplifier aning panahon na ha. So padung ni siya dire mo ni ang ato ang saksak sa tape in. Okay? Okay, so mo na ang tape in kanang gisaksakan sa RCA nga red o white. Dayon kung nakasaksak na pwede na natong i-on ang atong mixer. Once nga ma-on na ang mixer, ang una nimong buhaton is set ang master volume into unity or zero kanang na unity na siya, ang uban kay zero man. Then ang effects ng volume is set na daan sa U or unity. Karon pwede na nato patingugon ang ato ang tape in using sa ihang volume nga separate para ana. So gi-on na to daan ang master volume, kana siya ang nagkontrol sa tape in nga volume. So dinha nimo mapakusgan o mapahinayan. Si hinay kusog. So dinha na nimo adjuston. Kana lang.